Lalaki nagpailang nga abogado o babae nga giingong nga nanapi sa mga kontraktor gamit ang peke nga perma sa Cebu City Administrator na dakpan atol sa entrapment operation sa kapulisan. Ano ang report? Dakpan nato ni sila, pinaagi sa complaint sa ato ang local government yun sa Cebu City Hall. Gitanggong sa detention cell sa Regional Special Operations Group RID sa Piaro 7 ang 32 anyos nga si Rihan Abusaman Hunte nga nagpailang nga usa ka attorney Farhad Akman ug Meritel Nicolet Niere. Kinahuman sila madakpit sa mga otoridad sa managlahing higayon human nangayo og 3 million pesos gikan sa usa ka kontraktor din gigamit ang ngalan sa City Hall. Midangop si Attorney Floro Casas, Cebu City Administrator ngadto sa kapulisan human gamita sa mga dinakpan ang usa ka undertaking pinirmahan sa nawahi. Apan mato ni Casas nga fake ang iyang perma o gani siya makaila sa naasoy mga dinakpan. Suma ni Attorney Casas nga kanunay sila makadawat og report nga dunay migamit sa buhatan sa mayor og sa iyang ngalan aron makapangayo sa mga kontraktor. Gumikan nini nakig-alayon siya sa kapulisan og nasikop ang mga suspect. Nagrepresentan pa gini siya nga amo ni siyang lawyer sa law office which dili sa dinamo siya lawyer sa law office. In kaso na mo abot nga dugang pa nga mga pangaan kay say gayong moabot ni sila og 5 no ang involved kay we believe this is a syndicate. So makafile ta og syndicated estafa which is a non-bailable offense. Nagtuo si Casas nga grupo sa sindikato ang dinakpan nga ang pangita ang pagpangilkil sa mga kontraktor aron sila ang makakuha sa proyekto apan iyang gitataw nga walay gitugutan ang dakbayan nga maoy mopatunga sa mga proyekto. Dili gid namo ni sila undangan no hangtod nga makakuha sa biyogustisya sa kanang ilang gihimo against namo. Samtang giangko ni Hunte nga piki siyang abogado apan gitumbok niya si Niere nga maoy misugo kaniya isip bagman sa mga makuhang kwarta gikan sa mga kontraktor. Kami biktima gyud mi niya, sir. So ikaw mismo na feeling mo na biktima ka? Victim, yes sir. Kay okay, all we thought is tinuod ba iyang transaction which is dili di ay. Samtang nagdumili og komento si Niere sa pasangil bato kaniya. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.